Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Maigsuon, padayon tang magampo nining ikauno nga adlaw sa Oktaba sa Paskos pagkataos Ginoo alang sa pagkahunong nining atong giantos nga pandemic ang COVID-19. Padayon sa tang magpasalamat, magampo sa Ginoo alang sa atong mga benefactors, ang mga donors sa atong simbahan nga nagpadayon sa ilang pagsuporta nato dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamahalan kadamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom pinaagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, luwasa kami gikan sa daang kaulipnan sa sala ug dad-i kami sa bag-ong kinabuhi sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay tungod kang Kristo ipasaylo na ang inyong mga sala. O kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Gisulatan ko usab kamo mga batan-on kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan o kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. O kamo usab mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios anhaaman kaninyo ug gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga inyo iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaibgan sa mga mata, o ang tanang gipasigarbo sa tao, walay bisan usa niini nga iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta,
ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo og himaya og pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta. Pagdala kamog mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan, simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Kurog kamo tibuok yuta. Pagsadya langit ug yuta. Pamulungi ang kanasuran, ang Ginoo hari. Kilig-on niya ang kalibutan aron dili matarong. Nagdumala siya sa katawhan uban sa kaangayan. Pagsadya langit ug yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka babayi nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babayeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa ikawaluan ug 4 na katuig. Wala gayod siya mobiya sa templo adlaw ug gabii, nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an, ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pag edad nako 48, di nako makabasa nga way glasses. Mautong giingnan ko sa kuan ning makailan nako nga mga nang sanang magwas mata kaning orto. Di. Sana tal optometrist ana mga opto. Ingon sila, pader ay na lang pagdenial. Lain na kay katan-aon. Mag-ana man ko magbasa ana. So magkatiguang ang tao, mag-anam og kawa gyud ang kaning mata. Kaning pananaw munang ato nang butangan og ingon ani hangtod gyud nga agako na lang nimong tao. Ni ay tiguang duha ka buok didto sa templo, si Simeon nga tiguang na kaayo og si Ana nga tiguang na kaayo. Sa kadaghan sa mga bata nga gida ngadto sa templo nga pupariha ra sag naong, silang duha ang karon ang gihisgutan sa tong ebanghelyo si Ana man. Silang duha ang nakakita nga kining bataa mauni ang Mesiyas. Nakakita sila bisag tiguang na kay sila. Gani ming sulti si Ana ngadto sa mga tao, murag iyang giwali ba, mauning bataa ang atong gipaabot. Sige tagsimba dinhi kay nagpaabot ta Ginoo, mauning bataa.
Nya giunsa man ni Ana nga ang tanang mga taong may kaigmata wa man hinuon kakita sa Ginoo. Siya nung dautan nagmata kay tiguwang na kayo nakakita mas Ginoo. Kibaw mo gano? Wa mo kibaw? Wa gyud. Sa unang pagbasa niingon diri ang pagbasa. Niingon si San Juan, unang sulat ni San Juan, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Dios. Tungod kay si Ana na higugmag maayo sa Dios, wa siya mahigugma sa kalibutan, dali kay siya kakita sa Ginoo. Kana bitang maghigugma ay sa daghan pa kayong tao kakita gina siya kisay iyang higugma. Karon uso naman ang text no? Sa una akong panahon wa pa man ang text. Ug mingon mag-abot ta Santo Niño, kadakuan ang Santo Niño, pero magkita gyud. Awa mo kibaw? Wa mo kasuway na. Maguwang pamanggi mo nako gani. Kato sa una ba wa man tay text. Nya ini kakita karon nya sunod buwan pa magkita nos aman sa ta magkita sunod ingon din ko ana lang igpitsa ko ana lang sa Disyembre ron pizza 30 taron ingon inig kakuan lang Enero 15 kay moanhi man kog syudad nya magkita unya ta human ana wa na text inig pizza 15 ditsog adto dito tuwa gyud magkita gyud kay naghigugmaay man pero kanang mga wa mahigugma Indianon ka mga animal kay dagko may kay patyon dugay kay kadtong uwat-huwat di gyud mutunga wa man mahigugma pero nahigugma mangita gyud mangita mao na ang nahigugmas Ginoo makakita Ginoo ang nahigugmas mga butang sa kalibutan dili kakitag Ginoo. Kamo unsa may inyo rong gihigugma ang Ginoo o mga butang sa kalibutan? Kanang inyong balay unsa na Ginoo na o butang sa kalibutan? Nyag naaroy mo anha dihang way balay nya isog kay gnaong daghang eg patik murag gikan Dios muntin lupa unsa man pasudlon o dili? Sige. Oy, ang Ginoo nag-ingon man wa ko'y balay inyo kung gipadayon sa inyong balay. Sa to pa kanang na ang tawhana nga bati kayo gnaong murag kriminal jud kay gnaong daghan pa kaing patik wa man ay balay. So ang tanang way balay mao na ang Ginoo. Pero kung nahigugma kas imong balay di ka kakita sa Ginoo anang tawhana. Kakuha mo? Oh, bisag pare di kakita siradi sugo na kamo dia William ati man sudlong na din patyon ta na. Kay pare nahigugma mas kolekta. Mao na di siya kakita nga Ginoo dayto. Di ba doon na may unom ka presensya sa Ginoo nga iyang gimensyon naa sa Matthew chapter 25 31 to 46. Unom na kabuk iyang presensya. Ingon siya, gigutom ko, giuhaw ko, sa tungo sa nagmasakiton ko, hubo ako, wa ko'y balay, og nabilanggo ako. So kaning mga gigutom, kanang mga sana giuhaw, kanang mga masakiton, kanang mga way balay, kanang mga hubo o kanang mga binilanggo mao na ang presensya sa Ginoo. Pangutan-on ta mo ron, kakita mo sa Ginoo aning mga tawhana. Tutok na lang muna ako. O gimahal nimo ang imong kwarta, di ka kakitag Ginoo ani kay mga kawatan man kasagaran ani mangawat oy kana mga gigotom kisa may kasagaras gigotom kana sang nangga sige lag standby diha nya mangawat ba na nya nagmahal ka sa imong kwarta unsaon nimo pagkahibaw nga si Kristo day na kisa man ang mga binilanggo kasagaras mga binilanggo kriminal nya mahigugma di kas binilanggo di ay og nagmahal ka sa mga butang sa kalibutan, sama sa imong dungog, sama sa imong kinabuhi, kaning imong panglawas, kanang imong health. O di ka mo adto ingka magpatakod ka dito.
Porting COVID siguro dito. Mao na di ta kakita Ginoo. Nakaroon sa may buhaton aron makakita ta Ginoo, si Ana adlaw o gabi nagsimba sa Ginoo ug nagpuasa. Unsa man ang pagpuasa? Kana bang imong did-an ang imong kaugalingon sa iyang katagbawan. Gaminsyon sa dana si San Juan dire. Ningon siya, kay ang tanang butang na iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao. Kaulag, gikaibgan sa mata, o gipasigarbo sa tao. Kining tanan, iya nis kalibutan. Nya magpuasa ganita, unsa may atong kwaon una, ang makatagbaw sa lawas. Mo nang di ta mukaon, dili ta magsigi og kanaganing enjoy anang mga talan-aon nga nindot kayo sama na mga salida. Nya di sa ta magsigig pagarbo. Mo na ang uban sa una magpuasa, butangan paganig abo ang ilang maglingkod pagyug abo, nya magsulob pagyug sako. Aron lang gyud dili na sila garbo, ubos ba ubos. Fasting, meaning giving up sa mga kalibutanon na katagbawan. Mao na, kung ato na nang buhaton, kakita din ta Ginoo. Tistingin ninyo, abot sa inyo rong balay, pagsulob mog sako, nya lingkod mog abo, nya buliburi ang imong ug abo, di ba igagis imong anak, makakita ka, hala na nang Ginoo ay. Ano ka? Kato imong anak nga tapulan kayo, kakita jud ka Ginoo niya. Di ka mo sigon, kamo sige mo hugaw-hugaw din sige lang mo di na makakaingon anak, kay nga naman, hugaw naman kay ka. Labi na gyud atuon kasi imong anak, ma naunsa man ka ma, atunin kwaon ang abo mabi atong limpyuhan ana. Iglimpyo hala no, murag gid ni Ginoo akong anak naluoy man din nako love man ko sa akong anak ana. Nyang imo sang bana mo adto sa didto, day unsa man ka ligoon ta ka kaday kay mura naman kagbaho na kay ka dinhi. Yang imong kaon ana mukir nimo ba sa mukir man din akong animal dako abi nako bang sa una di gini mukir makakita na ka nga kana dieng kuan di ay na di daghang mga tao maka-appreciate na kas ilang presence ba awa di mo muto inana bitaw na hasta imong mga silingan kanang muagi diya nga kanang kuan kayo kanang mga bulingit kay mga nao makakita na ka Ginoo kay nga naman nagpakabulingit naman ka ngadto nila ug mo na gibuhat sa Ginoo naghugaw-hugaw siya dinhi aron madawat niya ang kahugaw sa tao nagpuyo siya sa labing ubos na kahimtang aron mahigugma siya sa tanang kahimtang sa tao kay kung mahigugma na kas labing ubos dili lisod higugmaon ang dias taas-taas og jutay. Pero kung arira ka mahigugma sa taas, maglisod kag higugma sa diya sa ubos. Mao na ang giningon ni Kristo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, gibuhat ninyo nako. Pagsud ni Jose ug ni Maria ngadto sa templo, ang ilang mga naong pobre. Ang ilang gida nga gasa, kay sa una mailhan man ang gasa, ug dato ka magda kag karnero, mga baka, ug pobre ka kadto ra yung kuyabog nga tukmo o sa lampati. Ang gida nilang San Jose, kuyabog sa tukmo. Pasabot, ikakitas mga tao nga imong gida, kuyabog ras tukmo, pobre ka, way mo pansin mo. Pero si Ana, nga nagpakapobre, nakakita siya sa Ginoo nga naa sa kakabos. Muna yung bulahan kamong mga kabos, kay makita ninyo og maangkon ang gingharian sa langit. Kinsay makakita sa Ginoo, ang nahigugma sa Ginoo. Kinsay di kakita, ang nahigugma sa kalibutanong mga butang o katagbawan. Sige, manindog na ta katong nakakita Ginoo. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, niining panahona ang kaluoy o gugma sa Dios atong manunubos, mipakita dinhi kanato busa uban sa mapaubsanong kasing-kasing muduol kita kaniya og muingon, Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa simbahan, nga magsangyaw kita, nga masadya, o mapuyo, o kinabuhi sa pagtuon ni Kristo, ang pulong nga nagpakatao. Magampo kita sa Ginoo.
Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang nag-inusara ni ining panahuna, nga ang Ginoo maghupay sa kailang kamingaw, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga unta makaambit na sila sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo nga among Dios, dawata kining among mga halad nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness is spread the over fruit of the earth, works of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday kagmaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong lungsod aron pinaagi sa mga langitnong sakramento, mabansay unta namo diha sa among mga buhat kadtong among giila diha sa among pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagkadios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya
sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnon nga gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagin Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit na to karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat nimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios, nakikita ka kanamo sa among pagkalawat. Itugot nga maangkon unta namo ang bunga ni ining santos nga buhat sulod sa among mga kasing-kasing. Himua kaming angay sa pagdawat sa imong hatag, pinaagi sa pagkalawat, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya aron makasakanila alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi nga nagapuyog nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkakita sa presensya sa Ginoo. Ngato lang buhaton, higugmaon lang gid nato ang Ginoo dili ang mga butang sa kalibutan. So atong update sa mga slots nga atong gipamaligya, dako-dako na gid tanig nahalin. Ang nahalin as of yesterday ning abot nag 709 slots. Pakpak. Ang available na lang karon 291. So jutay na lang, dali-dali mo kamong gusto nga musaka ang inyong faith and power na pamalit na mo ani kay hapit na mga horot. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug padagdait ni